Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ug PBA Party List Representative Attorney Migs Nograles nagpa-hair follicle drug test karong adlaw apan sa managlahing lugar. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, si Attorney Migs Nograles dinhi sa Davao City nagpa-hair follicle drug test samtang si Congressman Paulo Duterte dito sa Mandaluyong City. Ang duha magkaatbang pagka-congressman sa 1st District sa Davao City. Mag-alas 2 Miyerkules sa hapon, miabot sa usa ka laboratory clinic sa Bahada, Davao City si PBA Party List Representative ug mudagan pagka-congressman sa 1st District sa Davao City nga si Attorney Migs Nograles aron mopailawom sa hair follicle drug test. Tubag kini ni Attorney Migs sa hagit ni incumbent 1st District Congressman Paulo Duterte nga kaatbang niya sa 2025 midterm elections. Gihimo daw niya kini alang sa katawhan. Kini ang iyang first time nga mopailawom sa hair follicle drug test. I don't take that as a challenge kung gustong makita ng tao. Like I said in my Facebook post, no, para sa accountability to, para sa transparency to. And we are just doing what siguro people want to see or no. I will do this regardless to prove and show up for people to see. Wala na. Kahinumduman, nagipakita ni Congressman Pulong ang negative results sa iyahang hair follicle drug test niadtong Agosto. Iyahang gihagit ang iyahang kaatbang sa pagkarepresentante sa unang distrito sa Davao City nga si Attorney Migs nga magpa-hair follicle test sab. Ang maong hagit alang matud pa sa kaayuhan ug masiguro nga ang magsilbing leader, limpyo o walay bisan unsang bisyo nga illegal nga droga. Una nagpatest, gihagit sab ni Attorney Migs si Congressman Pulong nga sabay sila karong adlaw magpatest apan wala miabot si Congressman Pulong kay didto kini nagpa-hair follicle test sa Mandaluyong City. Di naman masama siguro kung magpa-drug test ka, di ba? Kung wala kang tinatago, pero pag may tinatago ka, syempre, it's up to you, di ba? Kung paano mo i-handle yung sarili mo sa harap ng mga constituents mo. Siyempre, pag hindi gumagamit ng droga, siyempre, nasa maayos yung pag-iisip mo. Sayang, kasi hindi ko pa siya nakikita dito sa Davao. But at least, no, sabay din kami kahit hindi in the same area. Gipakita sab ni Attorney Migs ang iyahang pahak human makuhaan og hair strands isip sample. Meron talaga siyang ganon. Marami siya, makapal. Hindi lang siya isang ganon. So sabi ko, naku, para na akong ano, ayan. Saya papahak. Pahak. Attorney, nabigla rin po kayo sa payment ata. Oo, mahal. 8,650, no? 8,650. So, yun nga, na-confirm natin, 3 months lang yung parang makadedetect niya kung nandun sa sistema nyo. So, kung every 3 months yung gagawin, ay, naku, napakabahal nito, no? Ang sample ipadala pa sa Amerika, kay dito na daw ang machine nga makaproseso sa sample. Nakatakdang mugawas ang resulta sa November 18. Samtang kabahin sa hair follicle drug test bill, gagipasaka ni Congressman Duterte, nga mao ang House Bill number 10744, diin gi-require ang mga political candidate nga magpa-hair follicle drug test aron masigurong walay drug addict o drug user nga mulingkod sa katungdanan. Sumala ni Attorney Migs, kinahanglan pa daw tun-an. Mandate po kayo, no, ng mga ibang kandidato sa mga bagay na wala po sa Constitution or wala sa election code, baka po hindi pumasa. Ayaw naman po natin, 'di ba, na magpapasa tayong batas tapos hindi naman pala siya constitutional. So I cannot speak ahead to say unconstitutional po to. Pero may mga studies that might make it unconstitutional. Kaya nga po kailangan mapakinggan natin kung ano yung gusto ng author. Sara, dili lang si Attorney Migs ang gihagit ni Congressman Pulong apan ang tanang congressional candidates labi na tong gibansagan og young guns sa Congress. Sumala ni Attorney Migs nga nagpahayag na nga andam ang kining gibansagan nga young guns sa Congress nga magpa-hair follicle drug test, pero kana ang atuang wait and see kung kinsa pa ang sunod nga magpa-hair follicle drug test. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.